Nagsugod na magpanglimpyo guys sa inyong mga balay. Alam naman natin no na Chinese New Year na. And then kailangan nating maglinis sa bahay-bahay ng ating mga amo. Pero ako guys, hindi pa ako tapos. Tingnan nyo guys, no? Kakasimula ko lang pero gutom na ako. O diba? Yung lahat ng mga kaldero dito, tingnan nyo din sa kabila. Wala nang mga kaldero dyan kasi nilabas ko. Tapos gutom ako guys. Merong binigay ang auntie ni ma'am kahapon sa akin. Natakot ako nun. Parang di na ko gusto nga dawaton bang yung gihatag ay pagpangutaran na ako unsa ni siya ingon siya kaw gula ang nahuna dyan ako kung kaw kagahi na latan nalimot ko namday laing version ana no beef day yung gihatag ang yung gingan ako kaw dugay kay ko nagunahuna ako saan ko man pagluto ang kaw nga gahi man jud kay tanan. Ang tigas kung iisipin mo yung baka, diba? Pero beef pala, may ibang version pala. So, ito guys, lulutuin natin dahil ako ay nagugutom. Ano na dito guys? 2:00 na. So, ito, hindi ko naman ito mauubos dahil ang dami. Mag-iwan ako para bukas. Mag-noodles ako bukas day off ko. So, ito ay aking gagamitin sa noodles. Ipa. Ito ay ulam ko ngayon. Meron akong kanin. Ito lang natin. Tapos, ulam na siya. Ayan natin cellphone kong ulit. Ay, dali lang lutuin. Mga unta mga maring 2:00 na siya. Kaningan ani guys sa Pinas katong Pasko no nagpada akong amo sa akong mga anak o pinaskuhan nga kwarta pero ipahulot og palit og pagkaon yan namalit sila pang hotpot ingon ani sa Pinas guys perting mahala pork ra ilang gipalit ha pork 500 ang kilo kuha sila ni palit sa beef kay mahal man daw gani ang pork samot ng beef. Pero diri guys, ipanghatag ra jud ni guys sa mga kaliwat ni ma'am. Kanang bitang sobra-sobra sa hotpot nila nya dili hurot og kaon. Di man gud sila ganahan mag-stock og daghang karne sa ref. Pero dili tanang among manghata guys. Depende ra. Kami buhong jud mis pagkaon.
Na problema ko pag ingon nila nga tagaan ti kag karne. Unsang karne ha? Cow. Na problema ko unsan ko pagluto kung gahi man ng baka. Uy, gahi man ng cow. Limot ko naman other version of cow. Basta karne na beef na siya buhi cow.
Kakaang guys. Tiwas na sa trabaho ko, nagkanan akong limpyohon. Ako mga ama na naga na sa China. Abi niyo guys, kanyang limpyohon na medyo na magsultis mga limpyohi. Ako na lang magkuan ba, huna-huna nga. Hapit na ang okasyon pero napa ko yung mga butang nga pa matapuhis. Ako na lang ibuhat niya. Ang akong mga amo na nagan sa China, ani din sila manlakaw guys kasi sa China. Ang kwarta dito lahi. So inani ni sila. Diba? O sila pakialam mga sa ibutang ang kwarta kay ibaw man sila nga ako di ko manghilabot. Ako mga amo diri guys, sagpila pa nakabandol di ang kwarta, biyaan na big asang suuka kay nga no. Di man jud ko manghilabot basta bisag usara na ka sintabo. Katong mga kauban namo sa una nga negosyante nga ako'y lahang tugyanan og padas kwarta nga tag sa kabag, kay bawo gito sila nga ako di ko manghilabot. Mana ang tao basta di kita manghilabot no, saligan jud ta. Na diris balay guys, gamay ra kaning balaya pero ang kwarta diri binandol, di jud ko manghilabot ana. Mga red packet ako pay manghipos ana, ako nang tingbon og usa ka bag may nga di sila matagbog pangita pero wa sila pakialam sila mga red packet guys, gikuhaan ba nagwa, wa gid sila pakialam, wala ihap-ihap. Bunag ra na diha, mao na nga mas maiging masaligan ta guys no, labi na nata sa laing nasod kay ngano kung ang tao mo salig nimo nya imo ginang magguba sa usa lang ka pamilok din ajuk kasaligan pag usab ug mo ra to sige bye.